diin gikuha ang maong grupo nga mga natibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyan to hangtod karon, wa manggibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada ni sa paglibkas sa mga pong nga manggawas sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod Silongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong o mutubag ang Amerikano o nose. O mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo namang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kaambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana, ang mga isla sa Bohol ambihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. O sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya dito sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pangu sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang mga katsila dinhi sa Hilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos
ngatong 17th ngadto sa 18th century. O sa ilang pag-abot sa Hilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit, nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagin taon sukad masukad makiti sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangalan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Hilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Hilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Hilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo, nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson, nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Hilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Hilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nangu sa revolusyon sa mga Hilongos noon batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahing nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos nun gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pagatubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop og sa kalupig nila sa gidaghanon og kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang manginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Subo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao
nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayan gumikan sa kaambungan sa iyang panagway, dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan, gihulagway nga hamugaway og inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos ug padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios ug dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa Dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa Baybay hangtod sa Maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan ug dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Aton sa pagbanos sa mga Amerikanhong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita, kuyog sa iyang mga insurrectos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan sanglit bisan pa sa makapila nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan ug makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy, nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod Silongos og gidaoban pa gyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilungosnon ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog gyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya ug nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop ng buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang
ug gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga Hilongos noon aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa Simbahang Katoliko sa lungsod Ilongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguma ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga Hilongos noon sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahilungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas naila kaniadto sa mga Hilongos noon sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flor de Lis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Ilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Kikoy Flor de Lis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila ka higayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flor de Lis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan.
Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sunda nga gitakin sa kilid ug nakigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog ug nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sa kuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinuon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog gipatay. Sanglit, nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog o ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flores sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos o nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong lider hinungdan nga wa nila siya patya o gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lola Luz Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinabag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa lagnason. Gumikan sa ang lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Hilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Hilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4 sa bag-ong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagbangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod,
wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinsira sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinsira sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa barangay Paa ug sa Siginon. Hapit tanang residente niya itong higayuna, tapot lamas lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa mapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikano nga magtutudlo og diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao nyadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-standby sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug mikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibukan sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag si kinibuk ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951 nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa Salog, wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion, ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi. Og nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas naila sa tawag sa mga taga Barangay Concepcion nga si Mano Ipin.
Matang henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan ug mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Hilongos sukad pa kaniadto wa magkuwang og mga tawo nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongos nun mosugot man kita o sa dili usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit, ang lungsod sa Hilongos, wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento o abilidad. Mahimong dili na to malitok ang ilang tanang mga pangan. Sa taas ni kutay sa litaniya sa mga Hilongos nun, kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon. Apan tuguti nga mga haskita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto, kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista, o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto, di gyud mawani ang usa ka hining bilbar. Kung kinudakay naman lamang gani atong hisgutan, nagyos mano hining diha sab si Emil Kodakir, Kimon, o ang legendary nga si Medi. O kung adunay mga okasyon sa Sentral, Christmas party man, o graduations kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan, aw, sa 10-20 yun, oy, ang padulngan, ambot nga no, mura yun kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo o salami kayong siupaw. Naghisgot naman yun lamang tagpagkaon, o gihidlaw kag inotok nga alikway, makahinumdum yun ka sa inutok ni Manabiatris bay. Sa humo kayo nga mga linatan, ingon man ang kalami sa bandunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbakuan ni Tolo ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro pastataw si Mana Pilon o si Mana Iyay inikahongman o panyo to kay busog man kayo. Aw, tulakan na gamay pre sa haot kayong tuba ni Turi. Unya og ang tuba pait kayo ang libak ko nila niya to no. Kay ang mga manananggot nga sila si Iti ug Pedro. Pero sa mga sungsungog dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Mano Pilo. Kay simba ko umusan ko sa di maayo ting. Mabaw na puntaw at iman nimo ang klinikan ni Dr. Gasing. Pero og sa sundang ni Mano Pilo maintimano ka. Kay wa kay klarong sparring. At tutug pa sa kamot nila ni Mano Mundo o ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Upring ba o si Manadala? O sa tuba gustog hinamis gyud ang imuha. Soft drink rin katapat anang tubaa. Palita tong Pepsi o Coke baka sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, aw ato kas tindahan ni Manakuring Ruwa. Inig ka pangahubog na, so good na ang kanta-kanta. Sampiton dayon nila sa Manodoming, kana kun way misa. Ngilngigas talento Manodoming, oy. Mukito irag iyang mang kuyamoy, labinag sa karaang piano sa simbahan siya motapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka. Kay og magdako yun ang ilang kaso. Sigurado yun nga musampid sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay, og Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado. Naapag yun si Attorney Basilio og adto sayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maning lalis og buruka, aw mangisnak na punta og sugoon kag pan sa una sa kaat sindog ka o di ba kaha sa katsaka og apiki kag budget aw liberty is nakhaw sa lamang ta pero og naa aw say sita pero og gusto kag puto si kwati o puto rambol adto tas painitan tol sa kamimin oldog og sa kaluisa og magpalabi ka sa sikwati sigurado gyud kang maapiki.
malurong ka labi na og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong, di ka kaha maghilak. Makahinumdum sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha adunay diferensya. Naaras dito og tonis ilaha, sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang yun gihapon ang rolling rice mill ni Mano Maing. Nga karon gipadagan na Mano Juning. Unya ka di man yun kalikayan nga ang ligid sa imong bisikleta o motor sa kanan maplatan. Wa nay laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kundili ang mga hari sa bulkitanan. Mano Kokoy, Mano Amang, Mano Binsyo, Mano Inyong. Apan lahi po itong kalakis, Mano Frank. Kay kargatanan man itong isa bisang unsang trabaho Uso kayo niya ito panindutay sa Carsones, brother. Magpailin-ilin lang ka. Asang imong gustong style mo salir. Kay naang stalwarts, New Yorker, Red Sun, Westward, Garlast, o ang Dennis Clutter. Na ay daghang panapton nga kabilian sab kaniad to. Sa kababing Carpo, Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha, adto kas kamay, o di ba ka katumasa? Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og muadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang link-on gyud nga maghimo niya tong sidecar, si Mano Tiryo. Hapitan ng kabataan niya to, ting. Ang nagtuli si Dr. Dodong Kaing. Ari na butas mga kalingawan. Sa sportsman o sa buwangan, di gyud makumpleto bisag unsaon paglugro. Ugwa ag referee o Kristo nga si Mano Gonggong siyo. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alirto sab kayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikroponoting. Siya ragyod ang bugtong announcer, si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyud iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio, nga maayo sab kayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero dinhi lang tatakotob ha? Kay apigitas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pod higayon. Di lang nato pag-aapikihon kay napabitay ugma pohon. Magsuwat pa ko og dogang basahon aron nga kamo dihang naminaw maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy, adto na minoy. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapatuig nga anibersaryo sa pagmangakanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8
tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM. Nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs. Samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinisingkasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Ilongosnon nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong magsibya nitong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villaflores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM. 4 years na. Hilongos Aggregates. Magtukod ka og bay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo? Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct mo install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa Dan Captain de Bilbar sa lungsod sa Hilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833 o di ba ka padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct, trabaho nga way trampas og siguradong pulido, garantisado. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, daling na adto na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz,
sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz ta mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak, ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong na dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Nagsumong-sumong ka na ba o pinangita din sa lungsod sa Hilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di ba ka commercial space? Ayaw nagapikiha niyang kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals, safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Hilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kontak ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals anaa nagbase sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Anaa sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang
lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagin dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing o relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401 o baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Ispaldon Enterprises and Jokrans Floating Cottage. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom ug uban pang mga panginhanglanon sa pagpanguma o pagtikad sa yuta? Ayaw nagpangita og lain pa. Kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan sa fertilizer, agrochemicals ug sa high quality seeds. Ania na ang Planters Marketing. Hitsas o kumpleto sa mga ekipo, abono, binhi ug uban pang mga kagamitan sa pagpanguma sa presyo nga kaya-kayo ninyo. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos at bang sa LBC. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marion FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marion FM. Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapatuig nga anibersaryo sa pagpangangkanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8 tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs. Samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinising-kasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Dawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Ilongos nun nga dili magpaila. Ug di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya nitong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad ug wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villaflores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM, 4 years na. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves.
Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:28. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Okay gala, kumusta? Madong good morning na po, Hilongos! Usa sa nakasaksi, Welcome, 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 welcome! Sa lain na sa tatong magpanag-uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon, Hilongos atong lungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Kumusta na ikaw? Sangan sa kalibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihunahon-naon na pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Tuman sa mga panghandol, isa na sa sa gihapon, kini yung bus nga lagad sa kanginan, ang inyong amigo nga way paglupot, ang inyong amigo nga dili na bungoton, Najib Montera Cubio, makig doyo kayo pinanggahang ton takarang untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. mahal kong Hilongos mo. Kabuntagon kay igsuunan kong Hilongos noon ining adlaw mga higala nga Sabado. Sana all bado. Kumusta na ikaw karon? Adlaw Sabado kay igsuunan ko pizza. Oy, 26 na sa buwan mga galas Hulyo toy 2025. Kumusta to mga soki nga mga tigpaminaw, manghinaut ko nga nakamudiha karos ka piskay, kadasig, inuman kamaya, nito pa manag-uban mga higala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga mga higala adlaw Sabado? Kumusta man mo diha karon? Okay ra mo? Alas 10:32 naman di ay kadiyot naman lamang ta magkozog ini. Sige lamang karon ra bitaw ni ugma na pod. Wagi mati kadto kog kaligoy karong adlaw oy. Unsaon nga
Masa ganin, wala kong mo absent. Aray! Ha? Kaya kung bagay na may birthday leave. Masa ganin, ni apa ko. Itaway ka na ang lami manggod relax ano? Kay lami relax. Ha? Kamu rin ka mauna magsabado. Bitaway, agatong mga panahon ka na adlaw perting inita na. Pero dayon mga higala ngit-ngit o gabi na ikagabi porbida ang horos mga higala sa kulyada sa hanging habagat naagyod no wa gyud ni mga higala malilong na to kay day among atop diri wano hinahina nagkatangtang ko sa kapalid. O kapjogo na yung amakan diha posible nagkaong-kango na. Po na ba isiyaw ka na idadong pagmamahuay na nato, no? Hala, sige lang, kay huwag matang kareklamuhan ini, huwag matang kakihaan ini. Oy, Toon, karon makagalang adlaw, ikaduha karon nga adlaw sa kini ang torneo mga galas billiard nga gipagayon karon dinhi sa ato sa lungsod Silongos. Kinsa may nagpasiyog na nini? Way lain ang bag-ong kampiyon mga igala sa natad sa billiard nga lumad nga hilungos nun nga si Seanmark Makmak Leyte Malayan. Ang billiard tournament na diha mga gusto mong tanaw og mga maayog mga mutirada nga taga-ato open man gusto mong tanaw sa mga tirada na nada sa mga igala sa Calle Santa Maria. Likod man nga bahin tingali sa grandstand o sa Erap Sports Complex. Basta SM mo, SM diha. Calle Santa Maria. O gusto mong tanaw mga tirador sa Hilongos. Naa dito. O gusto mong tanaw gwapo yung mga ero. Gyapon dito. Di-appeal ba ito kung Idol Makmak sa lista? Kabida. Di pa na matuon, oy. Aray! Tinood, kamao ko mo dombol, kamao ko mo billiard. Pero makasiyat pala man tag di boynas. Makadaog malam na mga nanatog boynas. Wa ko sipiat ng samba. Ano sa mga sipiat ng samba? Wa pa na humada agahong gibati pagkatukog kaawaw nga mo apil ko tumbol-dumbol. Naunta kanya adto sa tutong giingon ni Idol Makmak sa among interview nga kapila ko maapasi po din taon og bunal anang bilyaran, no? Kana bitong nag-site na kasbula, padung na kamutira. Igdado ni mong handos, mubuto ang imong sampot. Kaya di yan yung bunal ni mo na nas mamas likod. Suway mo, ana? Wa ko bilyaran nga na sekreto ko na mo ko, no? Mga bilyaran nga, wa mahibawi ka ng wa ba ma, kuhan nga, bilyaran ko na siya, latod-an na mo, oy, lipata, dahi sa atabay, dihay sa kana mga ginagmay-gagmay ra nga bilyaran. Amo mo na amo atuon kay di man may maapasan dito. Ang first Makmak Leyte 10-ball billiard tournament open tournament. Hayraman ning gikuan ni Idol Makmak Malayan. Billiards presents Makmak Leyte first 10-ball billiard open tournament. Anay pagayon sa
CV Alquino, tumoy na si CV Alquino kay dool namin sa Santa Maria, sa Dance Billiard Hall. Dance Billiard Hall. Ikaduha na karon nga adlaw. Uy, ang premium ba dyan ini, no? 100,000. 120. 120,000. Mga dyan ito itong ni-appeal pa ko, no? Kay, wala may sipiyat ng samba. Ha? Wala sipiyat ng samba, ay. Gahapon ni nagsugod ang torneo mga Higalas Billiard. O niya, karon ikaduha rong adlaw. Ako to ba ni mahurot mga Higalas kining mga bala. Oh. Kutob nga mahurot ning mga bala nga mga player. Ag magpabilin, ag kadto na lang mga hanas. Mao na nay mga kuan ma round up 8, round up 4. Mao na nay mga ngilngig nga mga tirada. Mga tirada na sa ahong mga gipang tudluan. Aray! Ingon nga na. Mga tirada sa mga tudluan. Tilan dito ako. Nala alas 10:39 na mga higala sa kabuntagon. By the way, pasalamat ko sa tanan ng mga nitimbaya sa amo adlaw na tawhan. Nagahapong adlaw no? Wala man ko mapil o great na ho kay may lami mo great sa kulingon. Alam mo sa mga baji. Dongan mo birthday sa mga baji. Wato nga gahor asawa may atong gi-greet da. Salamat sa tanan nga mga nitimbaya ha. Sa mga wa mo timbaya kay wa maimbitar. Wa mo ba kay imbitar lagi. Salamat lang magyapon dahanin do nga nagbantay mo na nagatang mo tong masadup ta. Aray! Oy, good morning! Sa ato mga lang Big Boss, pinakadako nga Big Boss. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Good morning, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa o sa imong mga kompanya diha karon. Bantong rekulbaan ko gamay. Nakalisan ko. Aray! Bation di mo kukulba makakita ako mga galag mga dagong tao sa tilingban ba, no? Bila bation ko kukulba gyapon, oy. Hala. Angelica Buka, good morning Najib. Good morning po ni mo diha. Labaw pa kang good pa kas morning. Mahalabel Ampungan, salamat Najib sa unsa ni? Sugilanon sa mga unsa ni? Kagahapon sa atong mahal nga lungsod sa Hilongos. Oy. Okay, Sabado man lagi no, ang history mga higalang ato maning history and culture man tabas na Sabado. Pero usahay madaga po tas politika. Usahay rapod, usahay. Usahay rapod. Tagsa rapod ko ng usahay. Proud nga taga barangay Hayra ba to? Nawa mahinoon? Proud nga taga barangay Concepcion. Tinuod na. Ang barangay Concepcion mao ni usa sa mga barangay nga na nakakulit ba sa iyang pangan mga higala sa dakong bahin sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos. Kanang barangay Concepcion, barangay Santa Margarita karon, kanyadto barangay Pulta man na. Out nin tiwason ni atong mga history mga higala ining mga barangay no. Kaya aron masumpay sa sugilanon ni Kapitan Kikoy. Okay, sumpay man ni sila kuan istorya. Kay diha man sila mga higala nagkampo. Ni Kapitan Kikoy kanyadto nga matod pa sa atong katiguangan nga kanang Santa Rita mao nay gikutaan gihimong base ni Kapitan Kikoy sa iyang pagrebuilde sa mga Katsila. Pag-abot mo sa mga Amerikano, mao na iyang gihimong base. Ang mga Amerikano
mobabag sa grupong Kapitan Gikoy, diris makinhas. Nga sa una, barangay Bagong Lungsod. Oh. Unya, kanang Santa Rita, muna sa kaanan sa mga rebelde. Oh, pagkusog mahingilas mga NPA, diha po Santa Rita. Santa Rita. Santa Rita. Mga tana to Kapitan Honorio Surita o unsa man ko naa sa Santa Rita nga ana man mga insurrectos na magtagbo. Sa una panganay karon ana Barangay Pulta. Oh, tungod anang duha ka mga higante nga bato diha sa salog nga murag pultahan. Oh, Barangay Pulta. Mura na pulta mga galang way bisagra. Aray! Ito, nagato na yung mga mananagat karon pastilan pa 8 days kahimtang sa mga mananagat. Oy! Ha? Wain taon mga galang makapalaod pila nag-adlaw kay ang dagat patod pa nagbukal. Nagbukal kuno ang dagat. Kisa may ganahan naging taon managat na galang nga kanang ituad-tuad ka dito. Og imong kuha gunora. Di mawa ang imong kalaban sa ooy. Ha? Dita og imong kuha mga tangigi. Pugapo kana kay bisa pag unsa kada laban imong mawag laban oy kay lami kong isda. Mahal kilo. Yung imong kuha gunora. Bida mo sa moto, matiurong tingali kay dato yung mga galang dunggo. Aray! Ito, oh, pagkalalo ay kahim na sa mga mananagat karon kay way klaro ito ang panginabuhian. Gumikan mga higala ining kulyada sa hanging habagat nga nakapikto ito sa panginabuhian kay wala gina, baod man. Oh. Bisan pag muingon ta mga higala nga namang gani isda ng libro sa dagat pa kaha. Aray! Pinauna! Oh! Pinauna na isda ng libro! May baon pos libro! May baon! May baon libro! Oy, di nagahong mga amigo! Ay, hintang tambong nagahong mga amigo! Boss Roro Baer! Sa mga imong plano ining imong bugas, boss. Sa mga plano, ay imo ning pakilisan daan na usa ni maklaim nimo. Aray! Ha? Kilisan na daan ning 5 ka kilo usa nimo i-claim. Aray! Og mo request kay dung aga daan, di ko kapasalig. Napuslot ka mundo kong kaldero. Napuslot. Manoy ni. Paadong good morning Manila boy. Swerte kaayo ka kay ang imong birthday natunong na pod sa imong adlaw na tawhan. Karaan man eh. Karaan. Aray! Karaan man eh. Gamay pa ko gisulti naman ng tiban sa radyo. Wa pa ko'y mamurol ini istorya ha. Hindi ba ng linya? Oy, Sir Nilo Cardenio. Maadto, good morning, Sir Nilo. Nagkabadsad na ba sa ako, Sir, ha? Down. Aray! Di ganin sa na magutsod ng motor. Nagkabadsad na ko. Wow, nangwana ko'y iro-ron. Walang patakatag sumong-sumong bahay sa takaon. Ito na motor, gitumod na. Ay, kagawad Rex Makoto. Maadto, good morning, yung nasial. Naghandali. Ma'am Bibian Labides. Maadto, good morning na Ma'am Bibian. Para ba tayo stock sa atong Amigos 15-in-1 Skinnic Herbal Coffee Mix. Oh. Inana kakusog ni negosyo ha. Sige kuwan lang kong stock. Aray! Dagan man customer lagi, dagan customer. Kusog mahalin.
Di ka ato ba og kuan ba? Di ka ato magayala og manufacture. Mo na iti mailhanan nga kusog og halin. Ano man, sige magkaway stock kay daghan taas magdemanda. Hala, kumusta mo na karong wa mo na pamaulis baylis talisay gabi Aray! Konsyal Rex Makoto, maadong buntag Dabords. Maadong buntag po diha mo na siyal. Huwag kang may list talisay gabi siyal. Alas 10:48 na mga higalas kabuntagon. Oy, pahimangno ninyo ha sa ato mga higala nga kini ang umaabot nga proyekto ang pag-ilis mga higala og bugas sa mga sandubag, silopin, mga putos nga plastic. Ilisdan mga higala og bugas humay or equivalent nga kwarta sa 1 kilo nga bugas humay. Pero kanto na po, timaniha kanto mga ang dawato na to, kanto to ang mga sandubag nga limpyo na. Limpyo na, gihugasan na ba? Wa naman naman ni mahong langsa. Wa naman ni mahong batong. Kanto lang limpyo na, uban na po. No, ihanay lamang kaya 1 kilo niya na, 1 kilo sa sandubag, 1 kilo sa mga putos-putos nga plastic, 1 kilo po mga higala nga bugas humay. Pero kay og nag-list rice po kaniya, di ka ganaham ka og kanon. May mo po nga ang balor o pila ang kilo sa bugas humay, mao po'y ihatag nimo. Kung paghapnig ba og mga sandubag, mga silupin, pamaulan di mo, ana? Di tingali, no? Di tingali, oy! Ha? Huwag mo kitang tao nga nagdag sandubag nga gimamaulan pagkaugma. Di tingali, oy! Balo pa ni mo na mga higala nga ang buta nga imo nang untang ilabay wa nay balor naghugaw-hugaw lamas injo makahatag og kaayuhan makahatag mga higala og kini bang dugang nga makasuporta sa pamilya. Kaysa naman injong hotdog injong oras sa binantay injong silingan. Pwede rin po na, samtang nagbantay mo sa silingan, isibog kuso-kuso, paglimpyo alang mga silupin. Pwede rin naman ang posiplato ka rito ba? Posiplato ka, kisa na po yung kauban. Pwede rin ito na. Ay, wa pa may tao po ng kisuhulan mga higala sa pagbinantay sa silingan. Wa po mo suhuli sa silingan nga bantad sigo. Aray! Ang kanara ka doon ng injong ka-atribido. Maor ka doon na. Ha? Maor ka doon na nagsoldo ninjo. Wa mo, di mo sabuungan ang nagmidal. Ang resultado, pahino na ipatawag mong barangay usahay. Aray! Mas naaso pa ipatawag kag barangay ka nga nanigbas ka kaysa ipatawag kag barangay nga nang libak ka. Bida. Para naman, bubintahan na naman tong na barangay nga nanigbas. Kaya naman ka na klarong hinungdan. Di po naman nigbas ang tao ko ay klarong hinungdan. Pero ka na ipatawag ang barangay gumikan sa imong pagkatibtiban, gumikan sa imong pagkahimantadon, imong pagkalibakira, imong pagkamaritis. Bida. Luping pa yung Bartolina ni mo, ana. Aray! Kaya naman, magawas magkamatuurang nga, wak ka sunod kay laing buhat sa Enzo. Imbis nga matawag mo barangay gumikan sa pagkalibakiro, sa pagkahimantadon,
Ilimpyo hinuuna ng mga plastic, ikolekta na nito mga plastic, ilimpyo na, paugha, o da, makabugas pa mo. Kana, makaangkon mo bugas, o di makakwarta, kaysa makaangkon mong sumon. Actually, it's your choice, Mambolgo, no? It's your own choice. O ganahan mo kita, sige sa mga sakop sa lupon. Sige, hana. Wala mo kaibaw. Inzo mga idol ng Tagalupon. Ganahan mo kita. Hala, sige ha. Aja mo na niya. Ma'am Bibian Labidis. Good morning, Ma'am Bibian. Morning na, Jib. Kanang mga... Masingan ini. Kanang mga sachet sa Amigos nga Milo, gatas, pwede na. Ang giingon nga instruction na ho, Ma'am Bibian, kantumang mga bolsita, silopin, sandubag, mga putos-putos ba? Ang mga kaya mga silupin sandubag, o mag-iingon nga rapper, kay kanang rapper doon na magunay mga chemical nga gisagol, no? Doon naman ay mga kanang sa color ana sa pagprinta sa mga sipra anang kuan, mga rapper. Wa man magingong rapper, no? Lahi man nga matang us plastic ng rapper. Ang giingon nga instruction man biya, di lang ko mo-boto may bihan, basta ang giingon instruction is sandubag, silupin, mga putos-putos, o bisan sa nga plastic, mga basta may inana nga matang sa plastic ba sandubag. Inana. Kana. Kay murag lahi nga matang sa plastic ng kuan. Pero nakita na naman Bibian sa gamay pa ko, nakita na nagigitigom pud na kanang mga rapper. Gigunting-gunting, gihimong unlan. Gihimong unlan. Murag na mga itinilis katiwi, no? Kay kung gihan man na magunting-gunting, sumana si Ring Rabi. Ganahan ka magunting-gunting. Mapalit ka og tikos boards. Naas kalisan. Saan San Isidro. Lain man tikusa, makahilo man tikusa, tiyo. Makahilo man tikusa. Yapiki mo ni Tiyo. Nalako nanogo ulit kong pangitag tikos. Kay ako sa atong big boss. Usa sa mga dagko po na big boss na to. Mga maraig maghapon og pasugbag tikos. Ang mo balibad ko. Pangitaon mo ni karon kay wa may nanagat kay nagbukal kulog dagat. Kisa ba nagdaob les dagat nga nagbukal man? Las kalye San Isidro makahilo lagi na. Kahilo na ito sana. Ay, alas 10:56 naman di ay. Adios. Api kimata ato sa palotson kini mga ginagmay to mga small business ha. Kay aron na makapaningil na punta sa sunod buwan. Dawat na lamang taon. Ikapalit ito may kalang lusortan. Kaysa sintro ha, sige kahutdan. Magdoog-doog itong ating kadaganan. Kala ato sa nipalosun. Balik pa taong man lamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema.
SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o dibakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa jud nga humba. Ano na pa jud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumay Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit kanton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga daguglawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Ang atong tagna untop alas 11 nas kabuntagon. Hilungos atong lungsod. Balik ta mga sa papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, hilungos atong lungsod mga igsoon. Good morning mga usab, hilungos. Akong pagkatao sa akong pagtuloy. Welcome back mga sa papanag-uban sa hinapos ng bahay sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon nga hilongos tulungsod mga igsoon sa gihapon balik ko mga paminaw yung buskan lagat kanina ang itong amigo nga way paglupan. Ang itong amigong dili na bungoton Najin Montirakobyo. Kaharugay ko ang kalisod nang hinaot kung ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Marvin Carino. Mahal kong hilongos to. Na IT Cosmos board sa pabahay. Adios. Makahilog yapon na. Makahilog yung pratikusan na. Ikaw sa akong pagpalayo.
Hindi man karang mangutana hinon tag dinarolo ang daghan sa mutubag. Ang matubag lagpas mo kadto. Kung hilongos no. Pero mag hisgot mangutana tag mga ginuanggol nga mangutana, why mo apel? Kumusta na ikaw? Bisa na papremyuhan, why mo apel? Mahal kong hilongos. Hoy, speaking of papremyo, extended na bahato na ang ato mga igala nga 93.5 Marion FM 4 years anniversary extended. Mahal kong hilongos no. Abutan ninyo sa buwan mga igala sa gusto ang atong pag-apod-apod o mga radyo. Amoy laing buhato, no? O gyapon, di gyapon pamaulan ini yung trabaho. Kaminaw ra mo, palingog-lingog ra mo diha. Minaw ra mo. Komentaryo gamay. Maura sa buhaton. Di kasi mo alam pamaulan. Wa mo ko kitang taong gipamaulan kay naminaw radyo. Nakadungog na mo? Ako wa pa. Ingnan na kong naana kaya ito iparecord sa Guinness. Ingnan na naana. Ijawat na lamang, may taga-ato, mapatik mga ginas Guinness. Gawas ni, ito si, nanay taga-hilongos na napatik sa Guinness nito, si Kitutuang first barefoot runner sa usa ka full marathon. Vilbar apelido tagalunang. Sina may kinaunahan nga taga-hilongos nga napatik mga gala sa Guinness Book of World Records. Book of nonsense records mo gano'n. Ha? Kung na records sa mga taong why mabuhat kinabuhi? Ito namang usa ni atim pa itong usa, yung agir sa ato. Ni atim pa ito nga ma-record mga sa Guinness. Ang isang buhat, isang bagtason tibok Pilipinas. Aray! Ano? Muna bunga mga galas taong why mga gihimos kinabuhi. Pangginis magkana. Laging ingna ko na ba gipamaulan diha nga gipamaulan nagdunggan ba nga si paminaw radyo. Ug na magani ingna ko nga ato na pa-record sa Guinness. Nalaoy, apigit na mga galas oras. Dahan tatay mga hisgutan pero di mo ang hisgutan kay sa bado man ron, no? Pero gamartes na oy. May tungod mga gala ining kuan. Mga kalambuan sa atong nasod. Atong nasod nga imbes nga mo evolve sa pagka ngilngig ning tiorok na nog maadyo. Ning tiorok nag maadyo nagkawa pagadyoy iro. Aliman ka. Aray! Di na naman kong padadyon kaya di na punta mahuman. Ikamartes na. Pohon. Kakataon ko nga kahilakon nga saniba ang tanaw itong mga balita. Kaon nga mga Pilipino manggoy namudyo ining Pilipinas. Kay mga Amerikano pa namudyo ining Pilipinas dili man kadto ingon ini ba? Ito po lamang ang mga Pilipino na mudo sa Pilipinas mo na iniinit ha? Nala, ato na sila! Balik kong tikongkong! Tangan mga galasitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM! Tangan sa Tupinanggaon, manggihunahon-naon ng mga baga sa Mansalungsod sa Ilongos! Vice Mayor Albert Bintong Villahir Musa!
Kapisangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini niyo pos ngalagan sa kangina ng inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigo nili na bungoton, Nadji Pontiracobio manamili itong moingon. Ang katarong o ang kaangayan, magpabiling idlas ka na kung dili pangitaon sa katawan. Hilungos, atong lungsod. Mahala, oy! Adto namin, oy! Nagasalamat sa pagtubay, adto na sila! Ilihir na Rostalisay! Ilihir na! Pasok, good morning, Hilongos! Soar high! Hilungos, atong lungsod.